Ikaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang paniyong sa Diyos, ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong himsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, kuhaunong lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gipuyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita.
Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Ginoo, sa gihapon kami padayon nga maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ug ikaw amo nga gipasalamatan niining nga kahigayunan nga padayon pa nga masabod sa kanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga ang tanan nga mga nagapaminaw sa nagkalain-laing mga lugar o dapit, ikaw Ginoo maghatag og special nga pagtagad alang kanila nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Kining tanan among tauhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Tungod kay dili magita makalaom nga mahurot gid nato gyud og basa ang tanan nga ma-receive nato tungod manggod sa kagamay sa ato nga oras. Busa iban-iban lang gyud, anam-anam lang. Okay, kaya ato ning basahon, sir, kanunay mi nga nagsunod sa inyong programa, amo na undaan ang amo nga radyo bisan layo-layo pa sa inyong oras kay mabagaw man ang among radyo, sir, o unto po namo ang oras magsagarat noon may sa uglayo pa among patingogon, okay lang. Salamat sa pagbasa, sir. Si Ranulfo diini ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Ranulfo nga ikaw usas na himong suki na dinhi sa ato nga programa. Well, napatay basahon. Okay, Brother John, kanunay gid kami nga nagasunod sa sini nga programa, kabay nga maglawig gid ini agod damo pagid ang mahambalan sang kamaturan kag sila magapangalagad sa Dios agod maandam sa pagkadto ni Kristo sa duta. Madamo gid nga salamat Brother John sa pagbasa mo sang akon nga text subong. Okay, maayo man pong gabi isin juda, madamo gid nga salamat sang aton mga kauturan nga nagapaminaw sa sini nga aton nga programa. Kag dakugid ang kalipay sang amon mga tagipusoon nga kamuda gapaminaw mga kauturan naton nga mga Ilonggo, kag balaan man gid na namon nga bisan kamo indi makahambal gid sang Cebuano pero makaintindi gid bala kamo sang sa Cebuano bisan mga Ilonggo kamo, kag kabay nga ini nga programa mangin way ini sang inyo nga pagpangalagad sa Ginoo agud man kita mga luwas sa pagkadto ni Kristo sa duta. Okay, napatay basahon Pastor, kanunay ming nagsunod sa inyong programa. May mga panahon lang gyud nga dunay mga sirkumstansya sa mga importanteng mga lakaw, usahay pod maninguha pag-uli pero maplatan, unya usahay sad dili ka paminaw pasuyaon ra gud hinuon kay mag brown out unya na pod mo balik igdayon na ninyong kahuman. Apan padayon gid mi nga nagsunod sa inyo ha Pastor. Okay, salamat gud kayo ha sa pagsunod ninyo sa ato nga programa. Last text na lang nga akong basahon aron ato ning ma-save og gamay gyud ang atong oras. Sir, sa gihapon dili mi mapulan nga maminaw sa inyo pero duna lang mi pangutana man di ini. So
dili lang kaayo nato na lang nitiwason kay aron nga di ta maibanan gyud og mga taas-taas nga mga minuto kay gamay ra man gud ang atong oras, no? Well, si Brother Libby sa dili pa siya mag-iban og pipila ka mga text message diya siyang cellphone. Mas maayo sad siguro nga matan-aw nimo Brother Libby ang ato dihang monitor aron atong mahibaw-an kung diining mga dapita o nasuras kalibutan nagasunod ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa ato nga broadcast. Kamuntadan mga higala, welcome sa atong tulumanon. Okay, ato ning basahon kining ato nakita sa screen nga mga mensahe. Okay, ni adini si Leonads Auman Mibato. Good evening and happy midweek po. Watching from Katayngan, Masbate po. Salamat nos taga Katayngan, Masbate ni Brother Leomads Auman Mibato. Salamat kayo sa imong pagpakiguban sa ato nga live broadcast karon. Dinhi sa radio mga higala o sa atong Facebook. Onyanyasan si LC Pitugo, Brother Amay ni Pitugo. Yang mensahe blessed. Ato sa nakita dinhi si Nisibel Biliaganas Necesario. Maayong gabi and happy midweek Kuya John and Kuya Libby watching from Masbate City. God bless. Okay, may gabi inyo din ha, ma'am. Unya, kumusta na lamang tanan doon and thank you for viewing. Okay, ato sang nakita din si Brother Jemuel Dequino Laloses. Happy midweek kapaglaom. Anya ato ning dalikyatan pagtan-aw mahigala ang mga kahigalaan nato nga nagtan-aw, no? Diha pag-imisay, good evening mga brothers diha sa station ikan kang Roth Necesario. Maayong gabi mga igsoon from Hilutungan. Okay, salamat, no. Ato ning tanawon mahigala ang mga nakita nato sa screen. Niya sila si Brother Jemel Dequino Laloses. Niya sad si Brother Jodito Mulihon sa Nailon. Niya sad si Gina Siricon Diheto. Niya sad si Leslie De La Cruz, Ginalyn Lumuntad. Niya sad si Elsie Pitugo og si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. So good evening Brother Gerardo Lubitania, kauban ni Ma'am Banji diag makabataan ngadto sad ni Pastor Rande, tanan nga taga Australia nga naminaw karon. Welcome. Niya sad ato nakita si Ma'am Nisibel Biliaganas Necesario, si Roth Necesario de la Cruz, Pretty Miss Simons, niya sad si Jam Jam, Grace Madhos Minchabis Raneses, Leomads Auman Mibato, Abner Dualio, Jan Moses Rosalejos Poyot, Jubilin Edar Disabilie, Susan Magsayo, og Chufi Sosito. Muni atong mga kahigalaan nga atong nakita sa atong sa screen dinhi. Ani ato ning dalikyatan pagbalik ang pikas nga screen mga higala. Ni asad si pari Pads Judito Mulihon watching ninyo Pads. Paridong. Okay, good evening niyo diha sa Nailon Pads. Maayong gabi inyo diha ang tanan, Paridong. Okay, anya ato sa pahinumdom no sa atong mga viewers nga palihog atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga friend, no, para nga mukatag ang mensahe sa tibok kalibutan tungod kay mao kini sugo nga gihatag sa Dios nga kinahanglan ang maayong balita
igawali ngadto sa tibok kalibutan ingon nga pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John niya mapuno din makita na to ato lang basahon sa bigala karong taon-taon. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Mahog ni og kuan na gyud pod gahapon, continuous yun gahapon sa atong gihisgutan sa mga nanglabay nga mga gabi no? Okay, ato ning tan-aw ni sa ratong adira atong cellphone. Okay. Okay. Doon ako'y bayaw, sir. Jehovah's Witness. Okay raman sila sa ilang pagkinabuhi. Pagkinabuhi, sila tanan sangyaw gyud. O para nila, sila gyud maoy katawhan sa Dios. Salamat, sir. Si Mumi Francisco ni. Pedagang salamat, Brother Mumi Francisco. Niya ato paning ato raguning balikan. Duna ko'y bayaw, sir, Jehovah's Witness o Jehovah's Witness o kiraman sila sa ilang pagkinabuhi. Sila tanan sangyaw gyud o para nila sila gyud maoy katawhan sa Dios. Salamat, sir, si Mumi Francisco ni. Okay, daghang salamat, Brother Mumi Francisco. Nindot ni ang imo diring gitext nga mo'y atong pagasaluhan karong gabi una, no? Yes, tinuod na. Okay raman ni sila gyud. Nini ang mga tawhana unya silang tanan sangyaw, lalaki, babae, batanon ug mga tigulang, kugi gyud ni sila nga magsangyaw. Og unya sa tinuod lang gyud, wala gid tay mga ingnon ta personal grudge may tungod aning punduka ining mga tawhana kay okay raman Pero base sa akong mga karanasan at dugay-dugay nang nahitabo diha sa Malbago nga kinini nag-groundwork sila diha si Brother Jonathan kaniadto ug si Brother Jimmy Miralles nga giingnan sila nga kamudong sangyaw mo ang maayos inyo pagdaan mo diri pinakalabaw ninyo pinakangilngig ninyo sa Biblia. Kanya, naglibog sila si Brother Jimmy Miralles kay wa man gingilngig sa Biblia sa Seventh-day Adventist. O gunya, ako may ilang nakit-an bisan tuod og inunta ubos sa punta ningon ko nga ato lanang atubangon sila. Anya og unsa gani og nagkinahanglan nagyog nga labaw o usa pa ta mulihok. Dito, diha mis Malbago gud na di ra gid layo silang simbahan ni Lams Mangga. Niya na mantoy lantay nahinumdum ko itong mga tigulang si Hiron og si Pino mantos akong hibaw-an og si sa to Jamos na mo ilang circuit overseer CO. Unya dili magid unta gito debate sharing lang. Unya kay sa pag-ingon gid nako nga tinuod mga Jehovah's Witness mo pero mas daghan pa kog nahibaluan sa inyong mga libro. Ingnan hinoon tag hambugiro. Anya okay ra na kay sayon ra makain ng litukod. Pero ako ning pasalig gyud ko nga mas daghan kog nahibaluan sa ilang libro ug kini napatunayan gyud. O kunya ni abot ng panahon nga kadtong ilahang nga si Brother Jamos nada sa iyang emosyon ang ilaging kaugalingong libro kay nagdamo ko sa ilang libro iyang gikuha lamba niya diha sa lantay niya wa man gid hinuon sad pudto namo gid madaginot pero makita nimo gid nga ang kining ilang gamiton sa pagsangyaw dili na sa gitudlo sa Biblia. Ang gamiton nila kanang gitudlo sa Watchtower. Dili ko mamakak sa inyo na bisan pagpatunayan sa usa ka semana tingali murag twice kananaang na sila magsangyaw man siguro or basta kay og dili gani twice
kausap sa semana naagi ilang isang yaw ana kanang gitawag na mission day. Og kanang ilang isang yaw maayo nang mahibalo mo nga dili na ang gitudlo diha sa Biblia kundi ang gitudlo gikan sa Watchtower. Nagnaay na minaw diha na mo diskumpiyar sugot ra ko. Niya ako'y daghang mga libro nila, niya mga magasin. Unya kining sobra sa 60 pud ka tema sa ilahang mga doktrina niam sa nas atuan na ilahang mga doktrina. So ginsay moargabyo nila nga ang ilang gisangyaw moingon ko nga ang gitudlo sa Watchtower dili ang gitudlo sa Biblia aw hulatra ko. Pero ang tinuod okay ra gid ni sila ning mga tawhanaa. Tanawa og magsangyaw ilang gitagaan og pinasahi gyud pagtagad ang pulong sa Ginoo. Lalaki ug babae matan-on og hamtong mamiste nit kayo mamiste. Wa pa ko kakita ani nilag na miste nga naay pidudido nga tan-awon. Mga angay og bagay gyud sa ilang pagpamiste. Pero ang diferensya na lang lagi sa mga pagtudlo dili na ang gitudlo sa Biblia mo'y ilang gisangyaw kundi ang gitudlo sa Watchtower. So I'm here kung dunay kinini ang moreklamo. Pero honest to goodness wala gid tay mga personal nga mga grudge ani nila kay okay ra gid ning mga tawhanaa. Pero may tungod sa imong giingon Brother Mommy Francisco nga sila naglaom gyud ug nagtuo gyud nga sila mao ang katawhan sa Dios. Hinoon dili ta matingala o mahibulong ni ana kay hindi bisan kinsa naman pud siguro ikaw mo alagad ka bag Ginoo kung wa ka magunahuna nga ikaw katawhan sa Dios. Kana dili na lisod ang kunon. Sama gud na mangangkon nga sila ra ang gitubos sa dugo ni Jesus, sila ra mo imaluwas, sila ra ang gipalit sa bili. Dili mo na lisod ang pag-angkon, dili mo na lisod ang pagpatuo. Pero lagi ang Biblia mao gid ni ang sukdanan, timbangan ug taksanan sa kamatuoran. Mao bitaw nga kini nga programa magapahinumdum gid ni nga based on the Bible ni. So kung gihuna-huna man Brother Mommy sa mga Jehovah's Witness nga sila iya gid sa Dios katawhan sila sa Dios, dili man lang kay sila ra mo'y naghuna-huna og ingon ni ana, halos ang tanang pundok man naghuna-huna pod nga sila mao ang katawhan sa Dios. Pero ari lang ta sa timbangan, ari ta sa sukdanan, ha? Kung kinsa magyud ay ni ang katawhan sa Dios. Una, lagi kining programa ha, based on the Bible ni, sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 gisulti ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tanawa ha, kalo man na diha, tibuok kasulatan gituga sa Dios, wa niingon nga gituga sa tao. Ang Dios maugyod mo nagtuga sa tibuok nga kasulatan. Naghisgot ni kung imong basahon ang The Living Bible nagingon the whole Bible. Tungod kay karong panahona, tungod sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo pero nagsupak sa kasuguan o kabubuton sa Ginoo, ang uban dili na mutagad o mutuo sa daang tugon kay ari na lang sa bag-ong tugon. Pero ang bag-ong tugon sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 nag-ingon ang tibuok nga kasulatan, the whole Bible, gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang kasulatan gimugna kini sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So mahitungod ana nga mga pag-angkon o mga pag-ila nga sila mao ang katawhan sa Dios, ato na nga susihon dinis Biblia kay ang kasulatan gituga man sa Dios nga dunay kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ato dinhing susihon sa Biblia kung unsa man ang gitudlo dinhis balaang kasulatan ug kang kinsa man ang katawhan sa Dios. Kay ang gisulti sa Biblia, gisulti sa Biblia nga ang Biblia gituga sa Dios.
Muni ang gisulti dinhi ang Biblia gituga sa Dios. Busa ang Biblia man lagi mo'y atong barometro kung kan kinsa man ang katawhan sa Dios. Dili man ni nato gid malikayan, pero kanang mga pagpangangkon sila hunahuna gid nga katawhan sa Dios, ato lang gud kununing sulayan sa pagsusi dinhi sa Biblia. Sumala sa pinadayag 14:12 giingon dinhi kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Nya kalo man tanawa, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. So kini siya gi-address or gi-pinpoint ni ngadto sa mga katawhan sa Dios. Og halos ang tanang sikta, ang tanang pundok o ang tanang tao karon naghuna-huna sila nga sila katawhan sa Dios. Ang pangutana, gisuportahan ba na sa Biblia ang ilang mga pagpangangkon o ilang huna-huna nga sila katawhan sa Dios? Ako ra gud ning ipaklaro, balikan ako. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagmatinud-anon kang Hesus. Klaro man kinsa ang katawhan sa Dios? Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Maunay katawhan sa Dios. Kapag kanang pundo ka, kutubras pag-angkon-angkon nga sila katawhan sa Dios, pero wa gyud sila magtuman, magsunod ni anang sugo sa Dios, kay ang gitudlo sa ilang mga pangulo, ang gitudlo sa Watchtower, didto ra na sa mga Hudiyo, iya ra na sa Israel, na kana maunag gyud nang problema nga angay gyud ninyong mahibaluan nga mapalutaw gyud mo diha sa Biblia nga kamo dili diay iya sa Dios. Kang kinsa man diay ang iya sa Dios, ipabalik ko na gud akong basa. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nanagtuman sa mga sugo sa Dios. Kinsa diay ang mga katawhan sa Dios? Sila nga mga nanagtuman sa sugo, sa mga sugo sa Dios. Busa kung kanang pundo ka o kanang tawhanaa wala magsunod ni magtuman sa kasuguan sa Dios, klaro gid kaayo nga dili na katawhan sa Dios. Nga maghukom na po sa June, ay wa, nagsulti lang tas tinuod, ato lang gisugid ang kamatuoran, wa ta diri mga tarungan. Akong balikan pa, kay tingalig nalipat lang ko sa akong pagbasa, aron di mo malipat sa inyong pagpamati, balikan ko. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Kinsa ang giadresan ani ang katawhan sa Dios? Kinsa man to ang katawhan sa Dios? Padayon na kog basa. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kinsa di ay ang katawhan sa Dios? Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Maunay katawhan sa Dios ang mga nanagtuman sa sugo sa Dios. Nan kung kanang pundo ka, wa magtuman, kay lagi dili man ang gitudlo sa Biblia mo gisunod, ang gitudlo mas mga pangulo sa Biblia ang katawhan sa Dios. Sila nga nanagtuman sa mga sugo sa Dios. Karon adto ta ato ning klaruhon ragod kung kang kinsa man di ay gyud ang alagad sa Dios. O ato ragod ning tan-aw dinhi sa Isaias kapitulo timani sa akong gibasa nga ang katawhan sa Dios sila nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios. Karon kun ang katawhan sa Dios mao di ay tong mga nanagbantay sa sugo sa Dios, kamo karon diha ang naminaw gitudloan mo sa inyong pangulo nga wa na ang sugo, dili na kinahanglan tumanon sa tao didto na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo, nan patalinghugin ninyo ang pulong sa Dios, dili ang pulong sa inyong mga pangulo. Nagingon nga ang katawhan sa Dios sila nga nanagtuman sa mga sugo sa Dios. Gituman mo ba ang sugo sa Dios
Kung gituman mo ang sugo sa Dios, katawhan ka sa Dios. Kay klaro dinhi ang gihisgutan sumala sa Isaiah 56:6. Niya akong basahon na. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova. Timan Brother Mumi nga na makaybayaw nga naa diya sa Jehovah's Witness, unya para nila gyud sila naglaom gyud nagtuong katawhan sila sa Dios. Pero lagi sa atong gibasa, ang katawhan sa Dios sila nga nagbantay sa sugo sa Dios. Usa pa ni ana niya akong imbasahon Isaiah 56:6. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kagalingon kang Jehova. Tanawa, ang mga dumuluong sa English ni siya stranger. Mga dumuluong nga nakigtipon kang Jehova na nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova. Sa unsay katuyuan og tumong ay padayon natong basa. Aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad kalom. Tanawa, aron nga mahimo nga iyang mga alagad. Karon dili man na lisod ang pag-angkon nga kami alagad sa Dios. Sama sa pag-ingon na di na lisod nga kami katawhan sa Dios, pero ang Biblia nagtudlo kay gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan sa pagtudlo. Ang gitudlo sa Biblia nga katawhan sa Dios sila nga mga nagbantay sa sugo sa Dios. Sa ato karong gibasa niya ingon man usab ang mga dumuluong nga nagigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova aron mahimo nga iyang mga alagad. Ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapadayon sa hugot gayod. Pagkaklaro sa atong gibasa, ang mga katawhan sa Dios sila nga nagbantay sa sugo sa Dios. Then ang ato na pong gibasa sa Isaiah 56:6 nga ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay sila ang iyahang mga alagad. Kung ang Biblia mo'y atong tan-awon, dili lisod ang pagpangita, dili lisod ang pagsabot, dili lisod ang pagkabot sa kamatuoran kung kang kinsa gyud ang katawhan sa Dios, kang kinsa gyud ang alagad sa Dios, kay lagi ang tanan karon magtuo, mag-ila nga sila ang katawhan sa Dios. Pero sa atong gibasa, ang katawhan sa Dios sila nga nagbantay sa mga sugo sa Dios. Ug sa atong gibasa karon matin-aw nga ang mga alagad sa Dios sila ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Maunay mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlawng igpapahulay. Kamu din karon naminaw ba mo, nasabtan ninyo ang giila sa Dios nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Maunay alagad sa Dios. Ang nagtuman sa kasuguan sa Dios, maunay katawhan sa Dios. Gituman ba ninyo ang kasuguan sa Dios? Unya inyo bang gibantayan ang adlawng igpapahulay? Kana katawhan mo sa Dios, kana alagad mo sa Dios. Pero pag moingon ka lang iya sa Dios, pero wa nimo bantay ang adlawng igpapahulay, tuguti lang nga ako makaduda o magduda kung kang kinsa mo nga mga alagad. Kaysa atong gibasa, ang mga alagad ni Jehova sila nga nagbantay sa sugo sa Dios. Sila nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Mauna ang mga alagad sa Dios. Kung ang mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlawng igpapahulay na nagtuman sa kasuguan sa Dios, kining wa magbantay sa adlawng igpapahulay, kining wa magsunod ug magtuman sa kasuguan sa Dios, kang kinsa bapod kahaon niya ni nga mga alagad, mga kaigsunan, kamo nalay tubag. Basta nahibaw gyud mo, klaro gyud ninyo sa inyong pangdungog nga ang katawhan sa Dios ang nagbantay sa kasuguan sa Dios, ang tagsa-tagsa nga nagtuman sa adlaw nga igpapahulay,
kana maoy gihisgutan nga maoy katawhan sa Dios. Karon dugangan pagyud nato, ha? Ang uban wa manugi nagsunod gud aning kasuguan sa Dios, lalo na sa adlaw igpapahulay. Na unsaon ta man gyud nga kini nga programa, ha, musulti og mutug-an man gyud sa tinuod, sugot na lang mo bisag wa mo'y gusto nga ang kini nga programa mutug-an gyud sa tinuod. Kung inyong basahon ragod sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nagingon, and I give them the Sabbath. Tanawa, ang Diyos gid ani mo'y nagsulti nga og akong ihatag kanila ang igpapahulay, a day of rest, ang adlaw sa pagpahulay, every seventh day. Unsa di ay ang ang gihatag sa Dios nga igpapahulay, ha? Ang matag-ad ikapitong adlaw, every seventh day. Karon, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Kinsa di ay ang katawhan sa Dios? That they are truly my people, ang nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ug wa gyud nang pundukan nimo, wa ka nagbantay sa adlawng igpapahulay, dili gyud ka maila nga alagad ka sa Dios. Kay nga naman magingon dinhi, who sanctifies them, that they are truly my people. Ang tinuod nga katawhan sa Dios, ang mga taong nagtuman sa sugo sa Dios, ang alagad sa Dios nagbantay sa adlawng igpapahulay. O ang gisulti dinhi, ang tinuod nga iyang mga katawhan, sila nga na nagbantay sa adlawng igpapahulay. Kana mo igisulti sa Biblia. O niya karon, dugangan pagyud nato kung kang kinsa gyud kining mga katawhan sa Dios. Nag-anam na maginig ka klaro, nag-anam nagkalutaw, kamoy nagpalutaw, kamoy nagpaklaro sa kamatuoran nga natago sa kadaghanan tungod na sa ilang mga pangulo sa simbahan nga wa magtudlo og kamatuoran. Bantayan nato ni kung kang kinsa pagyud, klaro naman ka ito nga ang katawhan sa Dios nagbantay sa sugo sa Dios, ang mga alagad sa Dios sila nga na nagbantay sa adlaw ipapahulay. Amo nay gisgutan sa atong gibasa, gihatag sa Dios ang igpapahulay ikapitong adlaw, og kini mahimong timaan nga sila tinuod nga iyang mga katawhan. Kaklaro, di ba? Karon ni apay dugang gihisgutan sa Ezekiel 44 versikulo 23 nagingon, og tudloan nila ang akong katawhan. Tanawa ha? Og tudloan nila ang akong katawhan. Unsa may itudlo? Na gid ay katawhan ng Dios. Nagingon dinhi, sa kalainan sa balaan og sa nahugawan, og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw og sa malinis. Ang katawhan sa diay sa Dios kanang gitudloan sa kalainan sa balaan og sa matud pa di kalainan sa kanini ang balaan og sa nahugawan, og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw og sa malinis. So, ang buot ipasabot nga ang pundok di ay ang katawhan nga iya sa Dios kanang gitudluan kung unsay kalainan sa balaan ug sa nahugawan, unsay kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pero dayon nag-ingon kaon na tanan, walay isipon mahugaw ang gasulod kundili ang gagula, na siyempre na ning resulta na gyud nga ang katawhan sa Dios dili diha makita sa ilang mga kinabuhi, kay ang katawhan sa Dios, ang mga nanagbantay sa sugo sa Dios, ang katawhan sa Dios silang tagsa-tagsang nagtuman sa adlawng igpapahulay. Ang katawhan sa Dios tinuod nga iyang katawhan ang iyang gitagaan sa adlaw nga igpapahulay. Karon, Brother Momi, ning lutaw kung kang kinsa ang katawhan sa Dios, ang tinuod nga katawhan sa Dios, og maog yun na ang atong pamalandungon kanunay, kay angay mong masayod og mahibalo nga sa adlaw unya sa katapusan, very disappointing
sa mga tao gyud nga nagsupak sa kasuguan sa Dios o gani gihuna-huna nila nga sila mga iya sa Dios ug sigurado ang langit alang kanila. Pero ni ay gisulti ni Ginoong Hesus sumala sa Mateo 7:21 hanggang 23. Naging Ginoong Hesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Kinsa gid ay ang makasulod didto sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Matud ba ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Magunsa man lang na ang imong pag-angkon nga ikaw tinuod, kamoy insakto, unya gisupak ninyo ang kasuguan sa Dios. Matud pa ni Kristo, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Karon pag-abot unya sa adlaw sa katapusan, adunay daghang mo complain diha sa Ginoo. Mga tao gihuna-huna nila nga sila naas kamatuoran, sila insakto og katawhan sa Dios. Pamatii ang Mateo 7:22, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kami og mga propesiya na magipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Kinsa ba'y naghuna-huna nga kini sila dili katawhan sa Dios? Nga maingon nato nga suod og duol gini sila sa Dios kay dunggon masad kunuhay ilang pagampo. Apan ang gisulti matud pa nga sumala sa gisgutan, naghimo mig mga milagro tungod sa imong ngalan. Unya may gisgutan sa 23 nagingon og niadto unyang adlaw ako magaingon kanila, pahawa panako kamong mga mamumuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Na nga unsa ni hitabuha, hinginlan sila sa Dios, muna nga mangreklamo sila, gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan na kahimos daghang mga milagro. Ang uban gani karon di naman muduol og ospital, ampu-ampuan na lang nila tungod na sa ilang pagtuo, kunuhay sila iyas Ginoo. Ang uban pod tungod silang pagtuo, imbis muadtog mga doktor, muadtog hospital, muadto na lang sa mga kwak doktor, musugot na lang ang baso sudlan og tubig, laway-lawayan, tabi-tabian, mo'y imnon kay gituhoan nila nga makaayos ilang mga balatian. Niapod ni sa atong kapanahonan karon, pinaagi sa pangalan sa Dios nga gigamit nang ayos sa daghang mga balatian. Apan ang 23 nagingon, niadto unyang adlaw magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Sa adlaw di ay sa katapusan, daghan ang dili mailhan sa Ginoo, nganuman tungod kay wa man sila nagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Og unya mailhan ang iyas Ginoo tungod sa adlawng igpapahulay. Mao maning gisulti sa Ezekiel 20:20, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Kini mao itimaan sa Dios sa iyong katawhan ang adlaw nga igpapahulay. Brother Mumi Francisco, uban sa nang naminaw karon, daghang salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Unya si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning lilion kadiyot atong monitor mga higala. Ato ning basahon ni si Brother Elmo Dam Flores. Mayong gabi inyong duha, Brother John, Brother Libby, og sa tanan nga nagsunod sa atong programa. God bless. Ato sa nakita din si Brother Jenner Reyes. Good evening. Niasan si Brother Isao Dihito. Maayong gabi mga angkol. Wala ko kaara kay nabasa ko kaganina sa gikan nag-Bible study na uli na lang kusbalay. Okay, Sao, naminaw magigkaroon dong may importante gid pang
istoryahan karon mauli ko sa balay unya uli lang gid usa ron nya may importante gid tang istoryahan karon ha kay aron nga atong maplano gyud pag-ayo wa man di man gud may tabo ang Ginoo magapanalangin sa ato ug wa tay insakto nga gibuhat sa atong kamot unya kining planuha dako kag ikatampo o ikatabang kung imo lang ning uyonan so magkita ta karon ha sa balay ig-uli nako diha. Salamat. Okay, ni asad si Erwin Juanes. Anya ato ning lilion makadiyot ang pikas okay, atong nakita din si Rosalyn Sabang, Maricel Flores. Anya niya po si Cirilo Felicio. Anya niya sad si okay, niya po si Ronaldo Barunda Likay-Likay, Susan Magsayo, si John Daniel Pianyar, Bernadette Aplacador. Anya sad si John Michael Cinco. Anya atong nakita din si Pretty Miss Simons. Kina mo ni atong mga nakita mga higala sa ato nga screen. Anya adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana naghisgot, nag-mention gyapon may tungod sa Jehovah's Witnesses, no? Watay personal ani nila tungod kay mga maayo ra po ni sila, mga suod ra po to, mga amigo ra po nato, labi na ni Sibugo. Pero kani sila higala tinuod magsangyaw po, kugihan na sila magsangyaw. Pero ako kabantay ana nga sama sa ato, lain man sa pa maagi. Ilang mga sangyaw ana kung yun suroy ganang ilan na sila'y adlaw nga ilang gigahin sa usa ka semana nga mag-witness sila, magsangyaw. Dagang ako ragod ni nga tan-aw no sa cellphone og balik may gagawa pa na ako ma-delete. Okay, ingon ni inyo ang koan arrangement sa koan. Okay. Doon na ko'y bayaw, sir. Jehovah's Witness. Okay raman ni sila sa ilang pagkinabuhi. Sila tanan sangyaw gyud. O para nila sila gyud maoy katawhan sa Dios.
Salamat sir, si Mommy Francisco ni. Okay, daghang kay salamat no, Mommy Francisco. Sila galaan kung gina sila sa Biblia. Niya, ato ko ng sulayan pag tanaw din yung mga higala. Niya rin nag-ingon din mga anak sa Diyos sa unang Juan Kapitulo 3. Mga anak sa Diyos or mga katawhan sa Diyos. Tanaw na to kung unsa ni ang gisgutan din nga mga katawhan sa Diyos. Niya, nag-ingon niya ako ning basahon mahigala. Gayon din ato ning basahon nga din magsugod ta sa uno. Hunahunaan ninyo kung unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato nga gitawag niya kita nga iyang mga anak og tinuod yod kini wala makaila kanato ang mga tao dinhi sa kalibutan tungod kay wala man sila makaila sa Dios. Mga hinigugma karon mga anak na kita sa Dios. Apan nagingon din sa sa ato ang tinuod na kailang Dios ang mituman. Ang tinuod nga mga anak sa Dios mituman. Gaingon ang bersikulo 7. Mga anak, ayaw kamo pagtugot nga pasalaagon kamo ni bisan kinsa. So advice ni San Juan, nagisgot sa mga anak or katawan sa Dios. So si advice niya, ayaw kamo pagtugot
nga pahisala o pasalaagon kamo ni bisan kinsa ang tao nga nagabuhat og matarong nagpaila nga siya matarong ingon nga si Kristo matarong. Apan ang tao nga nagapadayon pagpakasala, tanaw ha, ang 8. Iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang tao manghigala gyud ni ang tao nga nagapadayon pagpakasala, kinsa man ning mga tawhana nagpadayon pagpakasala, ang kadtong wa mutuman sa sugos Ginoo kay ang pagpakasala paglapas man. Iya ni Satanas, subot ipasabot ang bisan kinsa nga pundok nga nag-angkon nga taos Ginoo unya wa nagtudlo sa pagtuman sa balaod sa Dios, nagsupak hinon higala. Atong nabasa sa Biblia, iya ni Satanas nga naman kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Gaingon ang bersikulo 9, ang tao nga nahimong anak sa Dios dili magpadayon pagpakasala kay ang kinaya sa Dios anaa kaniya. Subot ipasabot nga ang tao nga nahimong anak sa Dios magtuman na gyud sa sugo, kay dita magtuman nagpadayon ta pagpakasala. So ang tao sino? So ang pundok higala nga nag-angkon nga sila anak sa Dios, tao sa Dios, o niya wa magtudlo sa balaod sa Ginoo o nagtudlo inon nga wa ng balaod, na delikado na nga naman dili anak sa Ginoo. Niya ingon sunahan sa ingon ini maila kung kinsa gayod ang mga anak sa Dios o kinsa usab ang mga anak ni Satanas. Maila daw pinaagis balaod sa Ginoo. Kinsa ang anak sa Dios ang nagtuman sa balaod sa Dios. Mailag kinsa ang anak sa Yawa ang nagpadayon pagpakasala, nagsupak sa balaod sa Ginoo. So may balaod sa Ginoo. Una, di ka magbatog Dios. Baton kita Dios, di kita anak sa Ginoo, angkon-angkon na kita. Di ta magsimba og mga larawan, nag-angkon ta anak sa Dios, igo lang tas pag-angkon. Ikaapat nga sugo, hinumdumi nga santuso ng adlaw Sabado, ikapitong adlaw ng pahulay, sugo na sa Ginoo, nga Sabado ang adlaw pahulay, adlaw sa pagsimba, kung ato nang gisopak, kutob na sa pag-angkon. Busay gala atong susihon og ayo, kung napalgan, nahibawan na tog naata sa sayop, mangita ta adto tas kamaturan, kay ang luwason sa Ginoo mga taong nagkinabuhi subay siyang kaubuton. Wa naman tayo migala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita among mahigugmaon dalampanan